Kasong pagbaligya ug paghupot sa gidiling drogas ang ipasaka batok sa 51 anyos nga taga Barangay Cugon Pardo. Samtang 33 na sa 80 ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo ang gideklarar nga drug cleared sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Si Alan Domingo sa detalye. Namungla ang pagkasikop sa usa ka Maria Cristina Barquez, 51 anyos, taga Barangay Cugon Pardo, dakbayan Sugbo og pagkasakmit sa 5 ka kilong gidurang shabu nga mobalor sa 34 milyones pesos sa Barangay Careta. Matod ni Lia Albiar Alcantara, PIO sa PDS-7 nga milungtad og pipila ka semana aron mapahigayon ang bypass operation sa Barangay Careta uban sa PDS-7 Regional Special Enforcement Team uban sa Naval Forces Central o PNP Regional Police Drug Enforcement Unit. Gawa sa 5 ka putos sa suspected shabu nga mitimbang og 5 ka kilo, nasakmit usab ang usa ka cellular phone ug ubang non-drug related evidence. Ipahibaw ni Alcantara nga ang Barangay Carita ug ang Barangay Cugon Pardo wa malakip sa 33 ka mga drug cleared barangay sa dakbayan sa Sugbo. Samtang ipahibaw ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga nakatampo ang epektibong pagpatuman sa Cebu City Police Office aron madeklarar ang 33 sa 80 ka barangay sa dakbayan nga drug cleared. Naglakip kini sa sub-sub nga kampanya sa PDS-7 o sa kapulisan batok sa illegal drugs. 95% of those na nasa prisuhan are all drug related. So I think that is really the root cause of a lot of our criminality here in the city of Cebu, and we have to take a stronger stance, no, more firm and bold action. Hugtan karon ang pagbantay sa dakbayan sa mga person deprived of liberty sa sulod sa jail facility nga gilambigit sa illegal drug trade. Gipasalig usab ni Garcia nga ihatag sa dakbayan ang tanang suporta sa mga law enforcement agency aron mas epektibo ang kampanya batok sa ginadiling drugas. Iyang gitataw nga nagpadayon ang war against drug bisan kon wa nay duguon nga panghitabo. Wala magyuy significant nga increase sa drug cases compared to the previous years, no? So I just take it at that, no? But ang importante is what measures are they taking to address these particular concerns, no? Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.